Good morning guys. So mano siya nga ako ang area sa atubangan no. So mano siya ako ang garden. So nagfags pa ni kay morning pa ni kaayo no. So mano siyang nature na mo diri sa bukid guys sa Bohol. Then nakakita ko nga nanay mga daghan nga bunga. So nang harvest na ko og una-una ani kay basin maunhan ko sa mga mananap no kay pamutlan na ba ni og mga punggay nga bubuhuan. So that's all. Enjoy watching guys. Nya diri na area sa likod guys, naapo ko'y sikwahan no. So na ko mga tanom nga balanghoy. Ang uban ani dapita is naapo ko'y batong. Nya usa ta mosugo dito og trabaho sa gawas. Unahon sa nato diri sa sulod no. So good morning sa inyong tanan. So kamusta na mo? So dugay-dugay na po ko nga wala na po naka-upload og vlog kay busy ang baji no. So busy ang inahan. So kana akong gibuhat is nag-vacuum ko. So thank you kaayo kay nakapanit jud ko sa TikTok og vacuum. So barato ra ni kayo siya. So mo ni siya kung ganahan gud kay manghinlo ko sa mga suok-suok og sa kilid-kilid. Samot na agdaghan nga abog kay lisod man gud kayo magkuha kag abog niya silhigo nimo. So manan siya nga nindot siya og mupalit jud ka og vacuum. So portable vacuum ni siya, nag-cost ni siya og 174. So nakales ko ani kay na timing man ni nga nag-sale. So ako kayo na siya tabang sa ako ano kay mo na siya ang gamiton jud nako basta manghinlo ko. So nanghinlo jud ko ani kay daghan kayo og abog bisag kung saan jud nagpanghinlo sa kada adlaw no. Daghan jud gyapon siya mga Pilipino tungod kay wala pa na finishingan nimo ang balay. So og ma-finishingan na ni yan ni mga taktak ning mga kuan ani mga abog-abog aning kilid sa semento. So mo ni siya ang kanang na vacuum nako no. So mo ni siya ang sample nga mga abog nga nakuha jud. Unya mato na ta sa gawas kay nagplano ko nga magbugha jud sa kahoy nga ako napalit kay bag-o jud din taon ning adlaw ni init. Mo ni siyang kahoy nga napalit nako sa Dusita 100 pesos ni ang yani ka dak ano nga kahoy. So usa ni siya kabangan. So gamay ra pud kaayo so kinanglan na siya gagmayon kay para modaghan ang kahoy niya makatipid pud ko. Kay wa man pud laing mga hoy gud ani. Kamera man ni Zaki niya. Nami kahoy pod so need siya og atsa kay bughaonon ba. So mo na siya naiabot og duha ka sako kay ako man nang gigagmay-gagmay ang kahoy. Sa bukid praktikal jud kayo ang kinabuhi di na ka magpasosyal-sosyal kay unay na kayo ka og kahoy so lisoy po magamit ka og buting nga mahal na kayo og gasol karong panahon na. Good afternoon guys. So karon another day na sad nga atong pasalamatan sa Ginoo no. So sa tuang vlog karon mang-harvest ta og batong. Unya na po tay mga taong. Then mo visit ta sa uban ako nga mga tanom tungod kay nanay mga bunga sad no. So mato ta una sa sikwa. So nindot kayo ang sikwa no guys kay daghan kayo siyang bunga basta mo tanom sa ko ang vlog karon grabe jud ma-enjoy jud mo kay mura ra pud mo og nagsuroy sa kuang ay mura pud mo og naamo sa kuang garden. So isuroy ta mo sa kuang garden kung unsa ang mga tanom nga naanay bunga. Let's go. Guys, mao ni siya ko ang sikwahan no. So mao ni siya ang sikwa nako diri. So na siya mga bunga guys. So daghan na siya bunga katuna nas babaw bunga na siya dira. So kada adlaw na adjoy mo anhi nga buyog. Dako na kayo ang sikwa. So lami kayo ni siya parisan og miswa. Kay mao ni siya ang katapat sa ato ang gulay nga sikwa. So daghan ni siya bunga nga gagmay. So kani siya mahimo na po ni siya nga bunga. So naa ni siya mga bunga nga gagmay at suruyon diri dapita. Kay kalingaw ni siya pamuwa kay kalingaw man ni siya bisitaon sa buyog. So ang buyog may makapabunga ani. O na yang bunga guys oh. Na bunga nya kadto na pud bunga oh. Napadyo ni siya mga gagmay nga bunga. Nara oh. Siya gagmay nga bunga.
So ang gikawitan niya ni guys kay ang bayabas na padong na po ni siya mo bunga. Mo dako nga bunga. Apa gani siya mga buwak. Unya ang sekreto ani guys nga para mudaghan ang para mudaghan ang bunga sa inyong tanom kinahanglan siya nga sulpitan. So na koy sulpit diri guys na so mo na siya to ang gamiton para pasulpit sa to ang tanom kay diri ako na siyang sulpitan kay batong maguna diri dapita. Nga ang sili po da guys mo ni nidaghan ang bunga para makita ninyo daghan kay siya bunga. Sili ni siya nga Bisaya tungod kay sinulpitan ni naho. So karon moadto ta sa ako ang batungan. Mang-harvest sa tauna kay para iniguman nato na siyang sulpitan. Let's go. Na ni siya sa yuta o na siya aliwang. So galiwang na ni siya guys. Hinahinera ta sa pag-harvest sa batong. So ang sekreto ani guys para dili madali og kadaot inyong batong. So tumuyon ninyo siya nga naa pabitaw kuanari Nga nani. Pwede siya madaot. Punga. So muna ni guys, itong na-harvest. Una siya nga harvest sa tuang batong no. Kay wala giginahinayan naman siya og kutkot sa mananap. So ako kung ini-harvest na lang gud tiwas no. Diba sa mga hurot ni watay magulay ani. Unya pag gumana to harvest ani ato ani siyang sulpitan kay para mudaghan jud sa mo tangiyahang bunga. Produce pud siya og buwak daghan. So, dili sa ta mag-una og sulpit kay para mudaghan ang bunga. So, diri ako ang backyard gardening lahi ko to siya sa front gardening ako. Ito mga klase-klaseng tanong.
So mo na ni siya guys atong na-harvest nga batong no ato na ni siyang gisa sa gawla na to na siya og manok kay para naapod siya sa gulba. Then ibubo na nato ang ato ang batong. So nindot jud kayo guys basta na kay tinanom na ginagmay-gagmay nga mga gulayon ba kay makatipid jud pug ka. So kung naa ka sa bukid kinahanglan di jud ka magtinapo karon di ka magutom kay bawal sa bukid ang tapuan nga tao. That's all and thank you for watching and enjoy. God bless. Bye bye.